Hello, kumusta ka muntanan? Hinaot pa unta nga anaa mo sa maayong lugar o sa maayong kondisyon sa lawas. Sama sa gihapon kita magatuon sa pulong sa atong Ginoong Hesukristo. So dako na akong kalipay nga kita magtuon usab. O sa dili pa ako magsugod atong magpasalamat lang ko sa tanan. Kay kung wala mitabang lisod kita maka Bible study. So daghang salamat sa tanan nga mitabang o gikan sa ilalom sa akong kasing-kasing daghang salamat. Sa usang semana atong gitun-an ang sinulat ni Marcos kapitulo 9. Apan wala nato na nahuman ang kapitulo 9. So, mag-review kita sa sinulat ni Marcos, Kapitulo 9. Sa Kapitulo 9, atong makita dito nga ang atong Ginoong Hesukristo, gidala niya ang tulo niya ka suod kayo. Peter, James, and John, dito sa usa ka bungtod. Miingon sila Mount Hermon. O dito, adunay katingalahan nga nahitabo. So sa dili pa kita dinay nahitabo og nga ang atong Ginoong Hesukristo na balhin na usob ang iyang lawas, na usob ang ilang paglantaw tungod kay dili nila kayo makita si Jesus kay puti man kaayo na ang light, ang suga, ang nakaputi gikan sa sulod ni Jesus og miguwa. Mao nang puti kayo katingalahan ang nahitabo. And then ikaduha pa, nakipag-istorya si Jesus sa duha ka tawo nga dugay na kayong namatay. Nakipag-istorya siya ni Moises. Si Moises namatay na 1,400 years. Nakita niyang mibalik, nakipag-istorya na Og si Elijah, namatay po 900 years. Gikuha siya sa langit, wala siya namatay, diretso lang sa langit. So, kining duha ka tawo nakipag-istorya ni Jesus. Mibalik gikan sa langit, mibalik nakipag-istorya sa atong Ginoong Hesukristo. Nakita nila ni. Nganuman nga si Moses o si Elijah. Si Moses ang law giver, siyang naghatag sa balaod. Sa mga propeta usab nagrepresentar si Elijah. So dito ilang nakita kung kinsa gid Jesus ang transfiguration mao na giingon. So sa dili pa nato sugdan ang atong pagtuon karon, atong i-continue ang atong pagtuon, atong ihatag muna sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita sa ngalan sa Amahan nga maoy gabuhat sa kalibutan, nga maoy gapadala sa atong Ginoong Hesukristo, sa ngalan ni Jesus nga maoy nagpakamatay didto sa Kalbaryo, sa ngalan sa Espiritu Santo nga may mosulod sa atong kasing-kasing. Ginoo, nagaampo kami nga hinaot po nga ikaw ang tinuod namo nga teacher, tinuod nga rabbi karon. Palihog og preparar sa among kasing-kasing. Tudloa kami nga ang imong pulong mao'y pinaka-importante sa kinabuhi, mao'y suga sa among dala dinhi sa kalibutan. Ginoo, pasayloa kami sa among mga kasalanan, sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. So nag-review kita, and then muadto na kita sa versikulo. Guys, abrihan ninyo ang Bible ninyo sa sinulat ni Marcos, Kapitulo 9. Dito ta magsugod na sa versikulo 14. So, gikan na sila sa bungtod dito sa Mount Hermon, nga nakakita sila katingalahan kayo, nagpaubos na sila. May paubos na sila dito aron nga makita na nila ang ilang mga disipulo. Verse 14. Sana malik na sila ngadto sa ubang mga tinunan, nakita nila dito ang usa ka dakong panun sa mga tao. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod
nga nakipaglantugi sa mga tinunan. So dinhi atong mahibaw-an gyud nga ang mga ang relihiyon nila, usa ra man kabuok ang relihiyon didto, ang Hudiyo. Kini sila siging gapadala og mga spies, mga magtutulo sa balaod nga siging gilantaw nila kung unsan may gihimo ni Hesus, unsa may gitudlo ni Hesus. Kay kini sila dili gyud motuo nga si Hesus ang manluluwas, ang dinihugan, ang Misaya, padihala ng tulo. So nakipagluntugi sila sa mga disipulo. Verse 15, sa pagkakita gayud sa mga tao kang Hesus, natingala sila pag-ayo ug midalagan sila ug mihimamat kaniya. So naka-experience ra ba mo nga kung makita mo daghang mga taong modalagan ug mahimamat sa imuha? Ako wala pa ko naka-experience. And kini atong makita nga daghang yung tao nga gustong mahibalo kung kinsa ni Jesus. Unsa man sila gibati sa mga reliyosong mga tao nga instead nga moduol nila, miduol naman sa atong Ginoong Kristo. And then verse 16, versikulo 16, unya gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinunan, unsa man ang inyong gipakiglantugian kanila, unsa man inyong topic sa inyong lantugi. Verse 17, ang usa ka tawo nga diha sa panon mitubag, magtutudlo, o sa original nga writings mingon rabbi, or sabihin siya rabbi, ayaw lang ninyo nga rabbis, kay peligro na. In sila magtutudlo, aniya gidala ko kanimo ang akong anak nga lalaki nga dili makasulti o kay giyawaan man siya. So dinhi sa versikulo atong makita nga nagdala siya siyang anak ug atong mahibaw-an nga lalaking iyang anak dili makasulti ug miingon siya giyawaan. So very interesting kining bata nga iyang gidala. Kini siya amahan. Ikaw ako kung nakay anak nga mao ni may sakit, wow, lisod kay ni. Ang ako ganing anak sa unang panahon, kung magsakit ako ning kuguson hangtod nga makatulog, inako uy lisod man dining mag-asawa. Pero tungod sa mahal na akong anak, akong kuguson na bisag usa ka gabi pa, kini usab ang amahan gusto giniang maayo. And then verse 18, miingon siya, kon atakihon na gani siya sa yawa, sumiingon siya kining problema gikan sa yawa. Sa unang panahon, kung naay problema miingon sila na yawa, o karon usab kay bala mo daghang mga tawo nga motuo nga walay yawa, miingon siya kon atakihon gani siya sa yawa, ilamba siya sa yuta, unya mubula ang iyang baba, mukagot ang iyang ngipon, ug mugahi siya. Wow, lisod kay ning malantaw sa amahan sa pag-antos siyang anak. Gihangyo ko ang imong mga tinunan sa paghingilin sa yawa, apan wala sila makahimo. So mao nay problema karon sa pag-abot ni Hesus. Nga unta sa ubang sa gipadala niya sila mga disipulo, nakapapahaw man sila sa yawa, pero karon may problema man sila, wala sila mahimo. Verse 19, si Jesus miingon kanila, iyang giingnan, iyang giatubang ang iyang mga disipulo, miingon siya, pagkawala gayud ninyo'y pagtuo. Magsige na ba lang ako uban-uban kaninyo? Magsige na ba lang ako pailob kaninyo? Dadang ngari ang bata. So usahay kining pagsulat, wala ta kay balog unsay tuno, unsa may siguro miingon si Jesus, unsa may gisulti niya siguro, nasugo ba siguro siya sa mga disipulo, pagkawala gayud ninyo'y pagtuo, or miingon siya pagkawala gayud ninyo'y pagtuo. Murag wala ko kay balog, nasuko ba si Jesus, apan dinhi atong mahibaw-an nga adunay siya dakong pailob. So mao nay character sa atong Ginoong Kristo, mapailubon.
So ikaw ako usay gahi tag ulo ang atong Ginoong Kristo mapailubon. Ug kay bulo ka, gusto usab ni Jesus nga kung ikaw sumusunod ni Jesus, ikaw usab kinahanglan nga mapailubon. Kining character nga mapailubon importante kaayo sa usa ka tawo. Nga dili day masuko kundi naay pailob. Og ilang gidala ang bata ngadto kang Hesus, verse 20. Sa pagkakita gayud sa yawa kang Hesus. Oo. Nakita sa yawa ang bata, nasudlan og yawa og nakita niya si Hesus. Giatake niya ang bata og mikirig ang bata og unya natumba sa yuta og naglimbag-limbag og nagbula ang baba. Mura ni siya epilepsy. And then, nangutana si Jesus, dugay na ba siyang naingon ni ini? Dugay na ba? Nangutana si Jesus, amahan sa bata. Sukad sa gamay pa siya, mitubag ang amahan. So lisod gyud kay ni. Ang amahan gaantos gyud pag-ayo. Kay kung ikaw ang amahan, imong gihugugmay imong anak, dili ka gusto nga mauni may tabo sa imong anak. And then, versikulo 22, daghan nang higayon nga misulay ang yawa pagpatay kaniya, pinaagi sa pag-itsa kaniya ngadto sa kalayo o sa tubig. Busa, kaluyi o tabanga intawon kami kung makahimo ka. So naay gusto siyang patabang sa atong Ginoong Jesucristo. Kay nakadungog na siya mahitugon sa atong Ginoong Jesucristo. Apan dinay miingon siya kaluyi, and then miingon pang intawon kami, and then mayroong word, kung makahimo ka. So buot pasabot, murag dili pagyud siya ang iyang pagsalig, pagtuo, murag kulang pagyud. Miingon man siyang kun. And then verse 23, ngano miingon ka man kun mahimo? Miingon si Jesus, ang tanan mahimo sa tawo nga may pagtuo. Miingon si Jesus, ang tanan mahimo sa tawo nga may pagtuo. Ako ni siyang gibasa. Dinhi atong makita ang gahom sa pagtuo. Importante di ay ang paggahom. Ang imo bang pagtuo o ang tao nga imong gituuhan, ang tao nga may gahom nga di na kami salig. Atong makita ang gahom sa pagtuo ug importante nga mosalig kita sa Ginoo nga kaya niya nga makaayo ug makatabang. Si Jesus wala mo ingon nga ang tanan iyang ayuhon, kundili ang tanan kaya niya kung gusto sa iyang plano sa imuha. Ikaw ako mamatay man gyud ta. And kining usa ka bersikulo gi-abuse ni sa daghang mga tawo. Nga moingon nga kung muampo ta sa Ginoo, mosalig ta, mangayo kitag kwarta iyang ihatag, dili kita magkasakit, maayo man. Aduna kitay daghang balay kung mangayo ta. Murag dili ni bote pasabot ni Jesus. Pero naayo ubang mga teacher nga basta mosalig ka, di ka magkasakit, aduna kay kwarta, wala kay problema. Dili siguro na ibot ipasabot ni Jesus. Kay kung dinhi pa kita sa kalibutan, daghan tang problema gyud. Daghang kita magkasakit gyud. Musalig lang kita kung unsay plano sa Ginoo. Kung moingon ang Ginoo nga kuhaon ta, mas maayo. Kay ang iyang plano mas maayo sa tanan. So musalig kita unsay plano sa atong Ginoong Jesucristo. And then verse 24. Og diha ang amahan sa bata miingon nga naghilak.
Duna ako'y pagtuo apan dili pa kini igo tabangi in taon ako. So naghangyo siya sa atong Ginoong Hesukristo nga ang iyang pagtuo, pagsalig, ang iyang pagsandig kulang pa. Verse 25, namatigdan ni Jesus nga ang panon sa mga tao nagkaduol na kanila, busa gimanduan niya ang yawa, bungol ug amang nga espiritu, gula ug ayaw na gyud pagsulod kaniya. So dinhi atong makita sa versikulo 25 nga under ni Jesus ang yawa. Mas powerful ang atong Ginoong Hesukristo kaysa yawa. Iya man gimanduan. So mingon si San Pablo, mas powerful pa ang naan niya kaysa sa mga gahom sa yawa dinhi sa kalibutan. So kung naa si Jesus sa imong kaugalingon, mas powerful pa, mas gamhanan si Jesus kaysa ubang mga problema dinhi sa kalibutan. Imagine iyang gisugo, walay mahimo ang yawa kung si Jesus ang magsugo. Siya gawas. Versikulo 26, misinggit ang yawa. Wow, nakasinggit ang yawa. O gipakurog niya pag-ayo ang bata ug unya migula. Ang bata murag patay nga tan-awon, busa ang tanan miingon patay na siya. So gusto gyud sa yawa nga patyon ang bata. Apan wala siya mahimo kay di na man si Jesus. Apan gigunita ni Jesus ang kamot sa bata o gipabangon o mitindog ang bata. Sa diyang nakasulod na si Jesus sa balay, gipungutan na siya sa iyang mga tinun-an sa dihang wala nay lain nga nakadungog. Sikreto lang sila. Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Nangutana sila. Kay sa diyang gisugo gud ni Jesus sila, nakapagawa man sila sa yawa. Siguro, 5 months or 4 months before this. Pero may sila, karon dili naman. Unsay sulti ni Jesus? Verse 29. Agig tubag ni Jesus miingon, walay lain nga makapagula ni ining matanga sa espiritu, gawas lamang sa pag-ampo. Yun siya, gawas lamang sa pag-ampo. Unsa may buot ipasabot ni Jesus? Buot ba ipasabot ni Jesus nga kini silang mga disipulo sa wala sila nag-ampo ni Jesus? Wala silang mosalig ni Jesus, kundi misalig sila sa ilang kaugalingon. So, maunay diferensya nga mosalig ba ka sa imong kaugalingon lamang, kundi mosalig kita ni Jesus nga maoy tag-iya sa gahom. Kadaghanan kanato kaya na ako ni. Dili na ako kinahanglan ang atong Ginoong Hesukristo. Umingon sila, wala may Ginoong Hesukristo. Kaya na ako ni. Walay Ginoo. Ingon si Jesus sa iyang mga disipulo, kini makagawas lamang tungod sa pag-ampo. Mag-ampo tungod kay aduna kay relasyon sa atong Ginoong Hesukristo. Moadto kita sa verse 30. Gipasidaan ni usab ni Jesus ang iyang kamatayon. So, kini sila God sa akong giingon na pila na sila ka tuig nga nag-ebanghelyo, nagwali sa northern Israel, karon nagpaubos na sila. Nagpaduol na sila sa Jerusalem. Jerusalem, nganong magpaduol na sila? Tungod kay didto na ihatag ni Jesus, dito na siya ilansang sa cross. Iyang gipreparar ang iyang mga disipulo kung unsa may tabo niya. Verse 30. Unya mibiya sila ni adtong dapita og mipadayon paglakaw lata sa Galilea. Dili bot ni Jesus nga may mahibalo kun hain siya. 31. Kay gisultihan man niya ang iyang mga tinunan nga ang anak sa tao
Itugyan ngadto sa mga tawo og patyon nila siya apan mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. So kinsa man ning giingon ni Jesus nga ang anak sa tawo. Ato na ning gitun-an ang anak sa tawo kabalo ka kining anak A capital letter. Just a reminder. Gusto lang akong magpaalaala sa atong pagtuon nga kining anak sa tawo gikan ni sa sinulat ni Daniel kapitulo 7 versikulo 13. Didto si Daniel adunay panan-awon, vision. Nakita niya nga ang amahan nga Ginoo naglingkod sa trono ug miduol ang anak sa tawo. Miduol og iyang gihatagan og gingharian nga mulungtad og mulungtad sa dugay. O gihatagan siya nga ang pila ka milyon nga mga tao mag-worship, mag-ampo niya. Mingon si Jesus more than 80 times, sobra sa 80 sa New Testament, miingon siya, ako kanang anak sa tao. Kadtong gihatagan og gahom nga ang mga tao mag-worship, mag-ampo, mingon siya, ako na. So, sige siyang maggamit nga, ako ang anak sa tao. Karon mingon siya nga, ang anak sa tao, buti pa sabot siya, itugyan ngadto sa mga tao og patyon na siya apan mabanhaw tapos sa tulo ka adlaw. Kinsa may lain ani? Ang atong Ginoong Kristo. Wala silang makasabot kung unsay kahulugan sa ingon kanila apan nahadlok silang mangutana kaniya. Wala sila makasabot sa versikulo 32. Nganong wala man sila makasabot? Kita karon we are looking backward. Kita karon naglantaw sa naitabo 2000 na katuig karon. Naibalo kita nga si Jesus gilansang dito sa cross. So naibalo kita sila nga mga disipulo at that time ni anang panahon na wala sila mutuo nga ang manluluwas, ang Misaya nga ilang gipaabot sa pila ka libo ka tuig nga magpakamatay. Nga mamatay ang ilang paglantaw nga ang Misaya maoy muluwas kanila gikan sa mga Roman government, sa mga Romano. Wala sila mutuo nga ang manluluwas di ay magpakamatay. Ihatag ang iyang kinabuhi aron nga kita maluwas sa sala, dili sa government, dili sa under sa rule sa Roman government, political. Ang ilang paglantaw, wala sila maglantaw nga si Jesus ang muluwas sa atong mga sala. So manong na problema sila. And then na problema pud usab sila kay mingon siya, mabanhaw. Nabalo mo sila, nakita nila usab nga si Jesus giayo niya namatay ug iyang gibanhaw. Karon this beg a question, murag atong hangyoon mangutana kita, kinsa may muluwas niya, kinsay muhatag niya kinabuhi nga mamatay naman siya, kinsay mo banhaw niya nga patay man siya. Muna nungutana sila, wa sila makasabot ug unsay may tabo. Walay mo banhaw ni Jesus kay siya man ang mubanhaw sa iyang kaugalingon. Pan kining tanan sa ilang pagdungog ni Jesus, wala gyud sila makasabot og kinsa man ni Jesus, unsa man ning manluwas, unsa man ning Misaya. And then verse 33, kinsang labing dako? Kini guwapo kay ng question, guwapo kaning maantiguhan nato. Kinsa may labing dako? Kinsa may gustong magpasikat? Usay ako sa pagkatigulan ako, akong edad 85 tingali or maybe 75. Usahay sa tennis, gusto po kong magsikat pero wala pa gani ko magsikat, nalaos na ko. So ikaw ako usahay gusto tang magsikat. So tan-aw na to kay kining mga disipulo ni Jesus, binatog mga santo sila. Gusto usab silang magsikat. Basahon na to. Ituduan sila ni Jesus unsa may tinuod nga sikat nga tao. Verse 33,
Miabot sila sa Capernaum o sa nakasulod na sila sa balay, gipangutana ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Unsa may inyong gilalisan dito sa dalan? So ang leader si Jesus naguna sa dalan, ang iyang mga disipulo nagsunod. Nakadungog siya, apan gusto giniyang mahibawan sa ilang dila, unsa may inyong gilalisan. Apan, versikulo 24, apan wala sila motubag, kay naglalis man sila kung kinsay labing dako kanila. Kung kinsay gustong magsikat, kung kinsay gustong ma-leader. Silang tanan di ay gustong magsikat. Wow, unsa maning mga disipulo nato. Apan kay bulo ka? Sa dihang naibawa nila, sa dihang nakita nila, sa dihang nabanaw na si Jesus, sa dihang sila na gyud ang nagtrabaho sa sulti sa maayong balita, silang tanan gipatay. So dili diyan kita mag-criticize sa atong mga disipulo kay ilang gihatag ang ilang kinabuhi, ilang nasabtan. Verse 34, apan wala sila mutubag, kay naglalis man sila kung kinsay labing dako, kung kinsay sikat. Karon tudluan sila ni Jesus. Ikaw ako tudluan usab kung gusto kang magsikat. Verse 35, unya, milingkod si Jesus. Ang teachers sa unang panahon mulingkod, ang mga estudyante motendog. So lain ang sa ato, milingkod si Jesus. O iyang gipaduol ang napulog duha katinun-an o giingnan. Bisan kinsa nga buot mahimong labing dako, bisan kinsa kinahanglan nga magpaubos o mag-alagad sa tanan. So tulo ka butang kung kinsa tong gusto magsikat. Mingon siya duha. Kinahanglan number 1, magpaubos. And then mag-alagad. Wow, lisod ka ining gisulti ni Jesus nga magpaubos. Gusto ba kang magpaubos? Kinsa may mga leader karon sa Pilipinas nga gustong magpaubos? Kadaghanan natong mga leader, gobernador, representative, mga senator, presidente, gustong magsikat, dili na gustong magpaubos. And then ikaduha, niingon siya, kinahanglan mag-alagad, servant. So kung ikaw di ay gustong mahimong leader, kailangan magpaubos o mag-alagad. Mao nay principle sa gustong mahimong leader, gusto kang magsikat. Lisod ka ini, baligtad ni sa kinaiya sa kalibutanon. Kalibutanon, kung gusto kang magsikat, leader, ang tanan, dili ka mapainubsanon, kundili mag-alagad sila. Apan ang langit nun, ang gitulo ni Jesus, lain kaayo, lisod. Kinahanglan mapainubsanon o kinahanglan mag-alagad. Lisod kaayo ni. Apan mo na tinuod, kung gusto kang maging leader, mapainubsanon, and then mag-alagad. Verse 36, unya gikuha niyang usa ka bata o gipatindog sa ilang atubangan. Murag object lesson. Makining bata, gagbayan niya ang bata ug mingon sila kanila. Ang mudawat sa usa ka bata nga sama niini tungod kanako. Mag-alagad ka. Mudawat usab kanako og ang mudawat kanako. Wala mudawat kanako lamang kundili kaniya usab nga nagsugo kanako. So kung kita mag-alagad, kini bot ipasabot may tungod sa pag-alagad sa mga dili lang sa mga bata. Umingon siya, kung nag-alagad ka ni ining bata, nag-alagad usab ka kanako. Ug mingon siya, ug sa nagpadala kanako. Guwapo kay ang principle ni Jesus. And then verse 38, si Jesus mingon kanila, magtutudlo. Si Juan mingon kanila, magtutudlo. Nakakita kami tao nga naghingilin og mga yawa sa imong ngalan. O gibadlong namo siya kay dili man siya kauban nato. 39, si Jesus mitubag, ayaw ninyo siya pagdid-i. Kay walay tao nga maghimog milagro sa akong ngalan,
nga makasultig dautan may tungod kanako. 40, kay ang dili batok kanato dapig kanato. Maayo kay ning bersikulo. Kung kinsa tong dili batok nato, dapig kanato kauban. Timani kini ang mopainom kaninyog tubig. So nag-istorya gyapon sa may tungog servant. Tungod kay mga sakop man kamo ni Kristo, makadawat gayud og ganti. So bisag tubig lang nga ikaw mitabang, makadawat og ganti. Wala kay balog unsay ganti, pero miingon si Jesus misaan makadawat gyud ganti dito sa langit. So mas maayo gyud kining prinsipyo ha. Kung gusto kang magsikat, magpaubos and then mag-alagad. Kinsa may gusto ninyong magsikat din ha? So kung gusto mo magsikat, kinahanglan mapainobsanon og mag-alagad. Verse 42. And then pagtintal. Kini very interesting usab ning gitudlo ni Jesus. Bisan kinsa nga makaangin sa pagpakasala ni ining gagmayng mga bata nga nagtuo kanako, maayo pa nga higtan og usa ka dakong galingan bato ang iyang liog og itambok sa dagat. Bisan kinsa nga makaangin sa pagkasala. Kung ikaw ang responsible nga ang usa ka tawo nagkasala, dili malipay ang Ginoo, moingon siya mas maayo pang itambog. O kung ang usa nimo kakamot, makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi sa usaray kamot kaysa duha ang imong kamot apan mihaadto ka sa imperno di nagkalayo walay pagkapalong. Kini dili gyud ni himoong literal interpretation. Unsay bot ipasabot ang ubang nasyon, ubang relihiyon, magkasayop ka nagikawat putlon ang kamot. Mao ba nay solusyon? Unsa may problema, ang kamot ba o ang kondisyon sa kasing-kasing? Kondisyon sa kasing-kasing ang problema. O bisag putlon pa ng kamot, pero ang kondisyon sa kasing-kasing wala gyapon mahimo. Mao nang si Jesus mingon nga, hangyo ako ninyo nga mosulod sa inyong kasing-kasing. Kay ako makapawala sa sala. Dili ang pagputol. Sa ubang lugar sa Saudi Arabia, putlon ka. And then verse 43, og kung ang usa nimo kakamot makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini. And then 45, kung ang usa nimo katiil mao makaangin kanimo sa pagpakasala, putla usab kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa kinabuhi nga usaray tiil kaysa duha nga imong tiil apan itambog ka sa imperno. Og kung ang usa nimo kamata maoy makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini. Mas maayo pa kanimo nga mosulod sa gingharian sa Dios nga usaray mata kaysa duha nga imong mata apan itambog ka sa imperno. Dito dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Sumingon si Jesus, mingon siya nagatulo siya may tungod sa imperno. Dito kabalo ko nga daghang mga taong dili motuo nga na imperno, pero si Jesus gatudlo. Mingon siya sa imperno, dito dili mamatay ang ilang mga ulod ug dili mapalong ang kalayo. Ang tanang tao putlion pinaagi sa kalayo. Maingon nga ang usa ka halad giputli pinaagi sa asin. Ang asin maayo. Apan kung kini mawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man ninyo pagpabalik sa lami niini. So, ang atong Ginoong Jesucristo, ang tinuod nga Kristohano sumusunod ni Jesus, ikaw ang asin dinhi sa kalibutan. Pamingin siya, kung mawala na ng asin, ang imong pagkatestimony, wala na di ay. And then, mingon siya sa end, pagbaton kamog asin,
sa panaghigalaay o pagdinaitay kamo. Sumiingon siya kinahanglan ang pagkaon kung walay asin dili maayo. Kung ikaw usa ka Kristiyanon, dili maayo mong kinaiya, wala kay pag-antos, wala kay pagpailalom, dili ka maayo nga example dinhi sa kalibutan. Kinahanglan ang paglantaw sa mga tao nimo nga ikaw ang asin, ikaw ang nakapalami dinhi sa kalibutan. Hindi ikaw makaparat sa kalibutan. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat sa mga prinsipyo nga imong gihatag kanamo. Ginoo, dili namo ni kaya kung dili ka mutabang kanamo. Kung wala kami relasyon nga na kanimo. Lord, tudloa kami nga mulantaw sa among kaugalingon nga makasasala. And then gikinahanglan kanamo nga mo'y makapalimpyo sa among kasing-kasing. Ginoo, hinaot ta magauban ka kanamo karon sa ngalan ni Jesucristo ang among manluluwas. Amen.